Kung mag-istorya og mga museum, ang kasagaran nga musantop sa hunahuna kadtong mga tipiganan sa mga karaang butang, mga karaang hulagway, mga kasaysayan sa karaang mga tao, ug mga obra nga dili sagad makitaan. Kasagaran, kung imo man kining makitaan, dagway ug wala kanay angay pang sidation ug abalikan. Tinuod, ang mga museo mo ay tipiganan sa mga butang nga may kalambigitan sa kasaysayan, mga dokumento, mga kabilin nga gipaningkamutan nga mutunhay alang sa nagtubo nga mga kabataan. Kini aron pinaagi nining mga butang, mapalahutay ang kapanulundan, aron ang dugukan sa kinaiya masabtan, unsay tampo sa kasaysayan sa paghulma sa mga binuhatan ug katunan ang inambitan nga pag-angkon isip sakop sa usa ka kaliwatan. Dili lang sa pagtan-aw ug paglantaw sa unsay anaa sa museo. Ang kasinatian nga matagamtam sa giniyahan nga pagsabot sa usa ka butang, sa usa ka dokumento, sa obra o kahigayunan nga kini makitaan sa mga mata nga sa mga nagmugna niini nga butang. Sa International Museum Day, ang National Museum sa Bohol, kana mo'y iyang gihimo. Pinagi sa pag-agni sa mga tao nga mosuroy sa museo, dito sab nila masuwayi ang mga pagkaon, musika, arte, mga padua, ug mga bansay nga sa mga bulanon nga giisip nga lintunganay nga gamot sa atong pagkakita. Ug nga unta sa matagbisita nato sa mga museo, bukas na nga atong mga mata. Dili lamang sa unsay naa didto nga makita, apan unsay kalambigitan niini sa ato karon nga mga kinaiya, ug unsaon nato kini nga masunod sa atong mga bata. Gikan diri sa National Museum Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.